So karon na atong challenge mo na sa siya ang Bisaya to Tagalog challenge. Kana pila premyo? Oh, ang premyo sa makasakto sa translate 5,000. premyo grabe Risto. Premyo na ko og 3,000 pesos. Domingo ba? Ah. Kana okay ra man. Oh, 3,000. Si Domingo. Taka Domingo. Pero taka yawi. Taka mag Domingo, damgo mag Domingo Ernesto. Merkoles. Merkulis. Ah. Mata na ko ko damgo. Ato sa tunon kabalong tawag gyud si utok. Oh, mo gani Merkoles ron Ernesto ha. Okay. Una na sad. Ari sa tatotong tugsok. Ako lang mo. Dayon Ernesto, Tatay Pisot, yeah, Boy Palpak, last Alimokoy. I'm ready to fight, ma'am. I'm ready to fight ho. Una, totong tugsok. Yes, ma'am. Ang kuha na niya ang premyo 3,000. Kibalo ko. Ya kay ba ka sa tong challenge? Wala. Bisaya nya Tagalogo nimo. Oh, lagi kibalo ko. Okay. Una, totong tugsok. Naglibog ko sa akong buhaton. I-translate sa Tagalog. Ako'y naglilito sa aking working. Wrong! Usa! Ay dali ko na tawa. Naglibog ko sa akong buhaton. Naluluko ang aking utak. Wrong! Buguin ako. Wrong! Duha! Animals. Naglibog ko. Naglibog ko sa akong buhaton. I-translate sa Tagalog. Ha? Ernesto. Nalilito ako sa aking ginagawa. Wrong! Next! Ma'am. Wrong. Nalilito. Naglibog ko sa akong buhaton. Mau gani, nalilito ako sa aking gagawin. Ang ginagawa na to yung mga ganyan. Wrong na to. Wrong. Tolo na. Ernesto. Ernesto, naglibog ko sa akong buhaton. Nalilibog na ako sa akong buhati. Wrong. Ano nalilibog sa Usa. Naburyong. Wrong. Naglibog ko sa akong buhaton. Kato matutong tugsok gani ha. Ako to tutugsok. Tong last niyang gilitok. Naglibog ko sa akong buhaton. Nahihirapan ako. Wrong. Duha. Ako ra man sunod yan. Nalilito na ako sa kabugo mo. Naglibog ko sa akong buhaton. Nalilibog na ako sa ako ang i-question. Ay, wrong! Tatay Bisot! Asa to? Naglibog ko sa akong buhaton. Nalilito ako sa aking gagawin. Correct! 3,000! Totong tugsok kay wrong to kay nalilito ako sa aking ginagawa. Buhaton pa mag next. Boy Palpak. Pasaylo ako kung napasakitan ta ka. Patawarin mo ako kung nasaktan kita. Correct! Right kita mga 3,000! 10 taon ka, 10 araw Next! sa Manila, walang kain-kain. Next, Alimokoy. Yes, ma'am. Murag na hugno ang akong kalibutan pagbiya nimo nako. Bakit nahunlag ang Ano bakit nahunlak? Murag na hugno ang akong kalibutan pagbiya nimo nako. parang nahugna? Parang na landslide ang aking mundo. Wrong duha. Biya. Wrong duha na. Murag na hugno ang akong kalibutan pagbiya nimo nako. Parang bumagsak ang aking mundo. Ngayon nga'y wala ka na. Wrong! Talo! Next na tang tagsak! Sakto bumagsak, ma'am. Ha? Sakto bumagsak. Wrong! Murag na hugno ang akong kalibutan pagbiya nimo nako. Ang bumagsak ba? Sakto to. Wrong! Murag na hugno no. Murag na hugno ang akong kalibutan pagbiya nimo nako. Nahugno. Parang nalaglag ang aking mundo pag aalis mo sa akin. Wrong!
Wrong! Usa! Murag nahugno ang akong Ma'am. Si Ernesto sunod na problema. Murag nahugno ang akong kalibutan pagbiya nimo nako. Murag na. Bumagsak mo sunod na hugno, ma'am. Dili. Wan ang nahugno wan Tagalog ba? sa Tagalog. Tagaan ta magklo. Una, Ang kanang nahugno. Ang kanang nahugno lang. gumuho. Gumuho. Gumuho ang patitin ko. Yung umalis kang wala kang underwear. Duha. Last. Murag nahugno ang akong kalibutan pagbiya nimo nako. Ya, Parang gumuho ang una. Ge. parang gumuho ang mundo pag alis mo sa akin. Wrong. Next, Ernesto. Murag nahugno ang akong kalibutan pagbiya nimo nako. Ang una, parang gumuho. Parang gumuho ang mga luha kung wala ka na. Wrong. Asa? Murag nahugno ang akong kalibutan pagbiya nimo nako. Purong gumuho. Parang gumuho. Parang gumuho ang buho kung wala ka na. Duha. Wala akong guho. Last. Tanikol-kol akong buhok, ma'am. Murag nahugno ang akong kalibutan pagbiya nimo nako. Parang gumuho. Parang gumuho. Parang gumuho kung wa ka na sa akong kasing-kasing. Wrong. Next, sa bisot. Murag nahugno ang akong kalibutan pagbiya nimo nako. Parang gumuho ang aking mundo. Nung ako iyong iniwan. Correct! 3,000! Pasti pa ni Duterte sa Netherlands. Next! Boy Palpak! Boy Palpak! Taw sana. Ang mga bugo, ma'am, na-practice. Naa ba kay nahibawan sa nahitabo? Alam mo ba ang pangyayari? Ha? Alam mo ba ang mga pangyayari? Correct! Oy! Sa to? Sa to? Sa alam mo ba ang pangyayari? Naa ba kay nahibawan? Buta ba nagmeron ka bang... Unsa may Tagalog na? Naa ba kay nahibawan? Meron ka Basta bang tayo ha? alam sa mga pangyayari? Basta tayo ha? May alam ka ba? Dili eh. Alam mo ba ang pangyayari? Alam mo ba? Wrong. Naa ba kay na... Wala. Naa ba kay nahibawan sa nahitabo? Meron ka bang alam sa mga pangyayari? Mayroon ka bang? Alam sa mga pangyayari? Correct! 3,000! Oy! Ay, sabi ming ma'am. Sige, Next! Sam na to mais. Next! Sa dewa sa nito. Alim akoy! Yes, ma'am. Wala ba'y makaon diha? Wala ka bang kanin? Wrong! Wasa! Wala ba'y makaon diha? Meron akong sudin dito, may kanin ka ba? Wrong! Duha! Last! Wala ka bang makain dyan? Wrong! Tolo! Wala ka bang panty dyan? Next! Totong tagsok! Wala ba'y makaon diha? Wala ba tayong makain dyan? Wala bang? Wala ba tayong makain dyan? Wala ba kayong makain dyan? Wrong! Sa de pangutan de. Wala ba'y makaon diha? Wala ba? Ang imong kuhan kay nanubra. Wala ka bang makakain de? Wala ba? Wala bang makain? Wala bang makain? Oo. Maura? Oo. Wrong! Duha! Wala ba kang makain? Wala ba'y makaon diha? Wala bang makaon diha? Wala bang makain? Makain? Diha. Tagalog sa diha.
Wala bang makain? Oh, wala bang makakain? Wala bang makain dyan? Jan? Oh. Correct! 3,000! Ano? Wala bang Ernesto! Ma'am. Oh, imo last, Ernesto. Sige, may gulong yun. Last, Ernesto, para imo ha dyan eh. Ngano man nga nadugay kayo ka? What's wrong with you? Bakit ka namang nadugay-dugay ka? Traffic man. Usa! Ngano man nga nadugay kayo ka? Bakit na stranded, ma'am? Wrong! Duha! Last, ngano man nga nadugay kayo ka? Dinil ko na nindutan ni magkasunod Bakit ang bugo. kami nagdugay-dugay? Ngano man nga nadugay kayo ka? Oh, i-translate sa Tagalog. Agisugo mo ko, mama. Unsa? Wag ko na kung nanugay siya. Isog siya. Animal dyan si Risto. Oh, Tatay Bisot. Oh. Bakit ang tagal mo? Correct! 3,000! Wala na lang